Angel, anak ni Nari, nga kusog mosokol sa inahan. Asa man ka ni kuha og kusog, Angel. Nga mosokol ka sa imong inahan. Unsa ka? Makabuhi na ka sa imong kaugalingon, Angel? Kanang batasan ha, kanang batasan ha. Wala madagway ka pasipad sa imong ginikanan. Sige, pasipadaan ka, may katungod man sa pagka-Angel nga mosokol sa imong mama. Basta wala na sa lugar ang pagpangasaba, pagkastigo, pagpakaulaw. Yaga-yaga kung unsa pagibuhat sa ginikanan. DSWD, Bantay Bata 163, daghan. Barangay, pwede ka na Angel. Pero Angel, kung walay gibuhat ng imong inahan, unya ka na imong baba diha kung makasukol, mura na kag makabuhi sa imong kaugalingon, kastigo. Ay sa panars. Pilay edad ni Angel. Mangutada po ta, Nars. Pilay edad ni Angel, Nars. Mura po kong naluok aning akong kalaki diri mo, kaginhawa. Nars, pila may edad anang Angel, Nars? Kay ako, Angel, kung di ka kaabot og 18, wa ka kaabot minimum, Angel, 30 na. Minyo na ni siya nari. Minyo nari or dalaga ni. Kay lahi ra bago ng dalaga nari, unya 30 na. Unya musukol sa inahan. Psychological na. Mamangutada lang kog minyo bagdili. Kay kung 30 ng imong anak nari, kusog musukol ni mo, lahi ng aligot-got nga iyang gihugutan. Nagaguol na kay walay mo bis-bis kay 30 na wa pay boyfriend. Hoy, lahi ba ng 30 na taon niya musukol ta sa atong ginikanan? Naay laing rason anak nari. Na wala na kabis-bisig mo nang gaul-ul ng ginhawa, siging gainit ng utok. Mo nang musukol sa ginikanan kay wa man ka boyfriend na nalaktawan mas panahon. Humanamadan na paglili mo init ng ulo kay wa gud na bisbisan mo nang musukol na lamang. Pero unsa man na minyo na may anak na na. Nga di ra bagud ta maayo nga musukol sa atong ginikanan unya. May anak na pudta. Hala kay ingon ra bagud na sa karaang mga katigulangan, Angel, anak ni Nari nga bara ibara. Kung unsay imong ginabuhat sa imong ginikanan nga wala nagpasipala sa imo, mahitabo na sa imuha. Inig kadagko sa imong kaanakan. Matagamtam nimo ang balos sa hilak sa inahan nga gipasipadan sa anak nga walay puangod nga gikan sa iyang bilahan. Nagot ko nimo, Angel. Pero di ba punta ka ingon dayon nga 100% salaan ko ni si Angel kay ma-one-sided man puntaan ni. Pero in general admission to the hospital, Angel, di ko ta masokol, Angel, ha? Taro nga da, Angel. 30 na ka, Angel? So, kung imong mama na minyo og 40, 30 na ka. 70 na imong mama, dahil mo sokol pa ka, Angel. Di na po na mao, Angel. Angel, kay kag pangalan, unya imong batasan, devil. Sabi pangalan sa imong inahan. Lahi nga lubi, nga naatak sa yuta, na buka. Taro nga ko ninyo. Pero in general address, yun, no? Ako ganing Osbon. Kamong mga anak, ako di man ko kaanak, din sabi akong kasabaan. Kamu na lang akong kasabaan, kaya di man ko kaanak. Kaya kani akong bilahan, pilot naman ni, kay gitahi naman ni sa doktor, kay igat man akong bilahan. Sige, patugsok manig mga armas nga mga matigang. Karon, kung kamo gani, wala mo pasipad sa inyong mga ginikanan, gipangga mo pag-ayo, tanan! Ayaw intawog panamas-tamasi. Ayaw intawon og sokle. Kay pagaba na day. Lagot ko ni mo, Angel. Pagaba na, Angel. Tubig na ako. Mag-undang na dagoy taday kay. Grabe na kaining akong kuan. Angel, ha?
Panggaa! Gulang na ka-gel! Angel! 30 na kaday! Nahibalo na kag unsay angay o dili angay nga buhaton. Basta galiwata pasipad isa atong inahan. Nya puro pagpanggag paghigugma lang imo natagamtam. Na Angel gasilingan ta, lubuon ko lang ba nimo gel. Kana imo mga bag-ang gel, ako nang ibali sa tubangan. Para mamura kag rabbit nga nadasmag pultahan. Lagot ko nimo gel. Ako masakitan manggugkuan ang mga ingon anak nga batasan ba. Mapinanggaon nga inahanon niya. Suklan sa mga anak nga walay puangon. Momo! Ayaw kong pakita na ko, gel. Basta salaan ka, gel. Pero naapo ka sa katarungan, gel, imo po na, gel, ha? Kani ako, gel, ko na ni. Mayra ni ako, gel. Kay, nakuan ra ko, gel, ka na. Murabag ni Orsan akong palopian, gel. Bitaw. Di na to, pasipadaan ang atong manginahan nga walay daotang binuhatan sa atua, gipanggata, gimatoto, giprovidean ta sa atong gikinahanglan. Kung sa imong pangidaron nga 30 kakaron nga aduna kay mga problema kay tawo buhi naman ka, di man kay inkamto, na naman kay imong kaugalingong mga sulorbaron o problema sa kinabuhi, ayaw ka nagdada, ayaw ka nagbitbita ngadto sa pagsukol sa imong inahan. Ha, Angel? Ewa siguro, mamabdos ka, gel. Makaanak ka, gel. Ikaw'y kulatahos imong mga bata, gel. Musukol gyud, motubag, musuntok panako. Ako siya gipahuman sa pag-eskwela. Dili mangitag trabaho. Ay tapulan man po di ay ka, gel. Buanga ka, gel. Marika ra ba, gel? Gel, ali dire, gel. Pagkatampalasan nimong pagkaanak ka, ha? Na ihikot man tikaw, gel. Panitam tikaw, gel. Ibotam tikaw, puno aglubi. Timingon ko na kung naus kabulig nga lahin, gel. Ayaw, pag-ingon ana, gel. Di pa eskwila man di ay kaunya. Mauna, gel. Kana imong katapulan, gel. Giugbok tikaw, siyuta, bubuam tikaw. Para mo tubo ka, gel. Wala mo mga puangod, mga batasan ha, pa-eskwilahon mo pagkahuman. Tambay-tambay ra mo da ka mo pa isog. Salamat ko ka na ko, gel. Kaya di ta silingan, gel. Nya, manuntok kag inahan, gel. Manumbag kag ingel. Lagot ko ni mo, gel, ha? Dili maayo ng imong gibuhat, gel. Tagaiba kong address aning kuan, Angel. Kaya padadaan ko ni siyag kuan. Padadaan ko ni kwarta. Munang mosokol na ni Monars kay wa na'y kwarta sa Angel. Siging gainit ng ulo kay gatambay raman day na. Mauna diha. Peskwilahon di manarbaho. Magtambay sa balay. Pagkahumag walay kwarta, maginit ng ulo, musokol, manuntok sa mama. Adik ka, Jet. Oh, manuntok man kag mama. Wapo na nimo pasipadi diha, Nars, ha? E basig pasaga data diri, Nars, imo po nang robo-robo diha, Nars. Mapadala ti kag doktor kay Nars Rabaka unya. Narbay mga doktor direk espesyalista na taronga gel. Taronga lang jud gel. Lifetime ko na mong palopyan job.